Wa makalusot sa mga port police ang usa ka lalaki nga suway untang mipalusot og marijuana kagabi sa Pier 3. Gisuksok sa mga lalaki ang marijuana sa iyang pundiyuhan. Hinunggal nga nakugang ang babaeng security screener sa GDS Security sa kabugdo sa iyang atubangan. Ryan Sorote, Suginlimi. Gatuog binuang raang misugat sa pananaw, ining babaeng security screener sa Pier 3 at sa pagsud ni Adelia Recania, 20 anyos taga Dawis, Bohol, kay puwerteng og duha sa atubangan ni ini. Yang iyang gisusi ang gabugdo, nakugang siya kay lain day ang nagpaugdo sa atubangan sa maong lalaking pasahero. Tama ko na ikapan dire, kay diya mayamang gipataas na siya pagbutang ang iyang gidala. Ang siyang gibinuangan nga, unsa man ni, imuhan na ako, wangi ana. Imuhan ni? Imuhan ni ko, yung gipapahan ako, ang gibinuangan ako, sir ba? Then karon na siya nga, dili ati, uy. Isuksok ni Recania sa iyang pundidyohan, kining usa ka putos nga marijuana, nga suway untan niyang ipalusot sa Pier 3 kagabi. Matod sa mga security personnel sa mong pantalan, na matikda na lang nila ang kadudahang lihok sa Dinakpan, samtang naglinya sa gipahigayong security check. Diya naman siya, nagkuhan man siya, namurog man siya. Kung pagtarong ba, tulala na siya. Kung sa, huy, pagtarong! Wala man gud siya ni tingog mo to, nanawag ko sa akong mga kauban nga, no, di mo, pisking niya kay laki man siya. Giangkon ni Recania sa mga pulis nga igura siyang nagkuha sa mga kontrabando sa usa ka supplier nga iyang gikatagbo sa Plaza Independencia. Giulagwa sa Port Police nga usa ka small-time courier ang dinakpan kay to ilang kining miani sa Subo aron mokuha sa mga kontrabando aron dadun sa Bohol. Giangkon sab sa kapulisan sa pantalan nga maglisod sila ila sa mga kontrabando kay wa sila canine dogs. Mihangyo na hinuon sila sa Philippine Drug Enforcement Agency bahin ini. Lisod-lisod labi na nga wala mi dire mga canine dogs sa amo ang security screening area. Murag nahog lang ni siya nga kanang random lang ba nga basta masakpan labi na kung maratol pod. Ryan Sorote, News 5. Dead on the spot ang usa ka lalaking naglakaw sa kalsada kaganihang kadlawon human po sila sa riding in tandem. Nag-abot sa crime scene ang kapuyong bayot sa biktima ug ang babaeng gianakan niini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Duha ka kabhang sa kalibre 45 nga armas ang nakit-an duol sa gihagbaan sa biktimang si Daniel Mahinay, 22 anyos, lumad nga taga Malay-Balay Bukidnon ug kasamtangang nagpuyo sa barangay San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Kingong naglakaw ang biktima pasado alas 12 ganihang kadlawon dinhi sa dalan Panganiban ug gidunganan sa duha ka lalaking nag-angkasay og motorsiklo dayon pusil sa biktima. Tulo ka lanog nga buto sa armas di fuego ang nadunggan sa mga tao sa lugar. Dungan sa pagsutoy sa motorsiklong gisakyan sa duha ka lalaki. Gusto mo nagkuhan nga padolo sa mga ulo sa bayan sa motor. Niabot sa crime scene ang bayot nga si Constancio Castañeda kinsa nangangkon nga iyang kapuyo ang biktima. Matud niini nga human og kaon sa biktima, iya paning gipugngan nga di mulakaw og layo. Pag umagun niya kaon niya, ay nakaon niya siya. Sa anak ako sa internet. Pag nakaw dong ha, layo. Ang ako. Say mamuntaw sa uli. Niabot sab si Arian ang gingong gipaangkan sa biktima. Matud niini nga alas 8 kagabi didto pa kuno sa ilahang balay ang biktima ug pagka alas 10 milakaw. May kontra sa amo, God, utang anak na sa mo, bantay nagbata, magawa sa nagbantay bata. Iya, ay dapat ang kuya sa kamay po. Atong kita na, no? Way nakakita din regarding drugs. Doon na nakasulti nga magamit siya, no? Pero Ray Pasaporte, News 5. Nahinabi sa News 5 ang area head sa LBC Cebu ug miingon kini nga puros bakak ang mga pasangil sa kapulisan batok kanila. Nasayran nga hantud karon wa pay nadawat ang kapulisan nga kopya sa CCTV footage atol sa pagpanuli sa LBC Moalboal branch. Andrea Patenya, Suginlimi. Nahatagan o kahigayunan ng News 5 nga mahinabi ang area head sa LBC dinhi sa Sugbo nga si Sherwin Navarro kabahin sa sunod-sunod nga tulis nga nahitabo sa upat nila ka outlet sudlang sa usa ka buwan. Phone interview lang ang gitugot niini ug wa kini misugot nga ipa-record ang interview. Gihulagway ni Navarro nga black propaganda ang gibuhat sa mga pulis nga wa kuno sila mi-kooperar pinaagi sa paglangay-langay sa paghatag sa CCTV footage sa pagpanuli sa Bugo ug Moalboal branches.
maunay na kong problema na mo sa investigation. What's the point of having that CCTV if it's not be helpful in the conduct of investigation? Gipasabot ni Navarro nga di madali-dali ang paghatag sa CCTV footage copy kay kuti ang proseso sa pag-extract ni ini ug bugtong ang ilang IT technician nga nagbase sa syudad sa Sugbo ang makahimo ni ini. Di sab kuno tinuod nga na-delete ang CCTV footage sa LBC Moalbual ug gipaagi lang kuno sa conversion ang video. Naglisod sila sa pag-open sa maong files sa ilang laptop, mao nga gitambagan sila ni Moalbual Police Chief Inspector Edgar Labe nga magpatabang sa Provincial Intelligence Branch. Apan sa pagkuha ni ining balita, wa pay nadawat ang PIB nga kopya sa file. Giingong unang higayong kini nga nakasinati sila og paglangan-langan gikan sa usa ka establisamento nga nabiktima sa tulis. So karon lang nga dili sila mohatag sa CCTV. During other investigations na mong i-conduct, kung mangayo mi og copy sa CCTV, the owner or the management always give it to us. After all, it's for public interest. Depensa ni Navarro, tagibuhat nila ang tanan aron mahatag ang tanang gikinahanglan sa kapulisan kay buot nilang masulbad dayon ang kaso. Apan kinahanglan lang gyud nga moagi sa tukmang proseso. Wa sab kunoy kamatuoran ang mga nanggawas nga taho nga sila ang nagpaluyo sa maong mga pagpanulis alang sa ilang insurance claims. Tubag ni Albutra, nga hangtod wa sila'y mahatag nga kopya sa CCTV footage, di malikayan ang pagduda sa publiko. Well, of course, the uncooperation sa management will always give doubt sa mga investigators. Well, I think the community will know that. Diyan gipangutana si Navarro kung wa paghihapon sila'y planong mo-hire og security guards, wa kini mihatag og diretsyong tubag, ug igo rang niingon nga ang pag-hire og gwardya, di kasiguraduan nga di na mabiktima sa tulis ang usa ka establisamento. Di sab siya mo komento kung aduna bay pagkuwang ang kapulisan sa ilang gipatumang seguridad, apan nagkanayon nga kung nadakpan na unta ang mga armadong tulisan sa gawas, di na unta sila makasod sa ilang establisamento aron mabuhat ang krimen. Andrea Patenia, News 5. Babae nga mireklamo batok sa Amerikano lakip nga magatubang og kaso. Matod ni Police Senior Superintendent Noel Guillamac, hepe sa Cebu Provincial Police Office, dili lang ang Amerikano nga si Lawrence Pendarvis ang mahimong mag-atubang og sumbong sa pagpangabuso sa mga babae. Ang 52 anyos nga ginang nga mireklamo apil usab nga mag-atubang og sumbong human nitugan nga nitabang siya og pagpang-recruit og mga babae alang sa Amerikano. Gidakop ang Amerikanong si Pendarvis niadtong Domingo sa hapon sa Rainbow Beach Resort sa Talisay. Na-rescue ang usa ka 28 anyos nga babae nga gingong gipanamastamasan sa langyaw. Nakuha gikan sa balay ang mga sex enhancement drugs, syringes, laptop ug mga pornographic materials. So ato lang sang pangitaon, kinsa tong mga batanon or mga babae nga iyang na-recruit before, and if they are interested to file a complaint, we will get the affidavit for the filing para ma-appeal na tog elder woman. Gipaibaw ni Governor Junjun Davide nga way dagkong opisyal sa Kapitolyo nga positibo sa gimong surprise drug test ni atong Lunes. Gipaabot pa nini ang confirmatory test sa PDEA 7 kung tigabitan ba ang siyam ka mga capital employees nga may positibo sa paggamit og drugas sa screening test. Nagpabilin gihapon ang baruganan ni Davide nga taktakon ang matud ang tigamitan og drugas, lakip na ang mga casual ug outsourced employees bisan kung why employee-employee relationship tali sa baong mga outsourced employees ug sa Kapitolyo. Gipahibaw hinon niini nga dunay himong assessment committee alang sa mga nalambigit ka empleyado aron makahatag og kahigayunan nga badunggan ang ilang habing. Doon naman ay requirement ng PDEA na there has got to be an assessment committee na i-constitute sa province para to give notices to these nine persons. Police Senior Superintendent Conrad Capa nagdumili sa pagluwat og pamahayag kabahin sa pagpangasaba kaniya sa presidente sa nasod at tubangan sa publiko. Andrea Patenia, Suginlimi.
Di nabuot mohatag og pamahayag si Senior Superintendent Conrad Capa, ang Deputy Regional Director for Operations sa Police Regional Office 7, sa pagpangasaba nga gibuhat ni Presidente Benigno Noynoy Aquino niya kagahapon. Ang maong pagpangasaba gibuhat sa Presidente at tubangan sa publiko kagahapon atol sa araw ng parangal sa kapulisan sa Campo Crame, Quezon City. Wa mibutiag og pangan si Pinoy apan giingong klaro kaayo nga si Capa ang iyang gipasabot, human siya mireklamo ngadto sa mga media sa gimando nga pagbalhin kaniya sa Central Visayas. Gipadayag kaniadto ni Capa ang iyang kasagmuyo kay nagtuo siyang ma-promote dayon siyang pagka-Chief Superintendent, human niya madakpi ang pangu sa Globe Asiatic na si Delphine Lee. Sa speech ni Pinoy, gihulagway niya nga unprofessional si Capa. Mata ka pala ko ngayon. Pwede ba tayong namili ng assignment? Hindi mo yata dapat yung attitude, no? Na habang mataba, kinitindi ka pa. Pag tumataas, kinitindi na sarili. Dugang ni ini tungod sa gibuhat ni Capa, daw naguba ang institusyon sa PNP. Pumasok sa isipan mo dito. Okay to. Goes out to media, says this and that, no? He's quiet for a while, then goes back on the media tour. And I really think that's the service and disservice. Pinahamak niya yung institusyon na pagkatagal-tagal ng buhay niya, ay pinag-yung po na niya. Sa diyang gibisita namo si Capa sa iyang buhatan kaganiha, di na kini magpa-interview ug miingon nga mas maayong takom na lang siya kay ang presidente na kuno sa Pilipinas maoy mibuhi sa maong mga pulong. Andrea Patenya, News 5. Vice Gobernador Agnes Magpalay masaligon nga mubarog sa hukmanan ang sumbo nga serious illegal detention batok ang Tatay Loloy Abduhan bisan pa kun wa mausab ang baruganan sa babae nga maoy gipaila nga biktima. King Perez, Suginlimi. Masaligon ang pangu sa Provincial Women's Commission nga dili madismiss ang mga kaso batok sa giilang Dios Amahan. Matud ni Vice Governor Agnes Magpale, mga circumstantial evidence lang ang gigamit pagpasaka sa sumbong nga serious illegal detention batok ang Casiano Abduhan alias Tatay Loloy Jr. Well, our lawyers are very confident and even the NBI lawyers. Nahinabi na sab ni Magpale ang babae nga gituuhang gidetain ni Tatay Loloy Jr. sud sa 5 ka tuig. Apan matud ni Magpale nga wa pa nausab ang panglantaw ni Emma sa iyang giilang balaan nga Dios Amahan. Si Emma una nang mipadayag nga iyang kogalingon nga kabubuton ang pag-alagad kang Tatay Loloy Jr. Matud ni Magpale kinahanglan pa kini nga hatagan og igong panahon aron makaamgo sa nasinati niini. But the moment she saw her mother, tinuod nang naa sa newspaper, ningon siya, ayaw kaguulma kay okay rako. Ang mother magsigig hilak. Wa pa sa matino sa Provincial Women's Commission ang mga pagduda nga si Emma gihimong sex slave. Nagpaabot usab sila og dugang reklamo gikan sa bang babae batok ang Abduhan. We're still waiting for those other women to come out. King Perez, News 5.